tanang laki nagluloko ko no. So wala rin milabot ang mga average og hitsura. Sumurto ka share ni kapon. And welcome back to my YouTube channel. And for today's vlog is naglakaw ko ron. Naglakaw ko padulong sa amoang dito sa amoang signalan dayon. Wow! Og mang chat diha ko. Dayon og maganahan jud ko og kusog nga signal didto dayon usahay og nay kusog signal aring babaw. So super fam and ani na po gi-istorya. My goodness. Nakita na po na sa TikTok ba pagka very good jud kaayo nga pagka-istorya about. Kada ba ganing niingon pa sila nga once nga mamili lamang kuno sila sa mga babae ha, sa mga babae, mamili lamang kuno sila, ato na lang sila sa gwapo. Kay mura man just Japon kuno ang tot, uwaton lang Japon sila. Kaya kayo, tandaan ninyo ang kasabihan, stop, look, and listen. Angan, so muna kaya ang ilang tot, broke na daw, pangit pa. Wow! Gunggong, barinig kita sa mukha eh. So inaantot nila nga, dili na lang kuno sila sa mga bate kay kuan na lang kuno magpauwat-uwat man lamang sila ato na sa gwapo. So man ilang tot no para nako. Kung ganahan man day kag ana, aw di magbinuangay na lamang pud mo. Kaming mga dili kayo may mga gwapo, mga arang-arang ra gitsura, di pud inong tantong bate, basta na hitsura na may hitsurang kabot, may hitsura ang na may hitsurang saging gani oh. Pag sinapukit sa bunganga, ngipin mo dessert mo. Oh. Ayaw po tao nga bati kay medyo masakitan baya po ng mga tao na kay muyon kag bati god sa kuana na siya muyon na siya bati na ayaw mga feelings ang masakitan so pwede ba ilayo mo sa akin to ayaw ko makita ito maitaulo ko ganahan ka nga mauwat kung imong giapas sa karelasyon uwat lang binuangay lang adi ato kasusog maminuang ay may apila nga mga tarong tawon. Gusto mo saksakin ko nga lang alam mo ha? Kami mga bate no kami mga ma-effort kami mga tawo dili mi hilig og kanang tagbo-tagbo lang ang amo lang pamisita kahit tagbos kini kanan og istorya dili mi kon hilig og mga effort time panahon muna mo as full of surprises pero kita mo mga gwapo nga mga dili kayo mga effortless kayo di inyo hapon ng life inyo na choice so kanang kanra nga abi kay giminuangan mo ato niya apil na tanang laki ang kapira naman yan. Sa ako lang nga, kanang kung magbinuang manggani, kung mura na yung tot nga ganahan kang binuangan, maminuang puga, ato na kasgwapo. So, char. So, kanang sila, gasalig na sila hitsura, kayo na sila niya, yun na po imong tot, awat tayo mahimo, yun na, parang kamo rin pag binuangay, kami yung mga average na kayo hitsura. Pag sinapukit sa bunganga, ngipin mo dessert mo. Di mo anang mga kuana, di mo anang mga style lang, mura nga, tinod-anay. So, ayaw rin na kay for your information lang, no? Kung kining kalibutan, wala giyong bati, wala giyong dili gwapo, giunsa nimo pagkabalo nga gwapo na siya kung walay bati. Parang may naamoy ako hindi maganda. Kasi walay gwapo, di ba? Kay kung magparihar gud tanan og hitsura puro ra angayan, dili makadetermine kung kinsay gwapo, ana. So kay ganahan man mo nga magbinuang lang mo sa mga gwapo, sa mga laki, sa mga gwapo, kay gwapo man yung choice, edi inyo hanana, pero ay ramig amo nga hanga. Alas man ang bunganga mo. Nanapoy mag-post ani sa Facebook nga, kanang mga laki tanan ko, no? Kuan, nanaytot nila nga, tanang laki nagluloko ko, no? So, wala rin milabot, mga average o gitsura. Pwede ba ilayo mo sa akin to ayaw ko makita ito maitaulo ko. Sumurto ka share ni Kapo nun, and don't forget to subscribe. Kung naka-Gmail o sick ang imong Gmail, kung wala ka Gmail, kana imong Gmail o naka-Gmail, subscribe na na, i-follow na, sayang kayo panahon.